Hi guys! Karon maghimo ko og lumpia nga Shanghai. Mao na kini ang akong gigipang mix na ginaling, carrots, sibuyas ug ahos. Og dayon salt and pepper dayon. Mao ni siya ang lumpiang Shanghai. Ako ni siyang iputos karon og mao na mong isula og paniudto. Tanawan nyo guys. Okay, mao na nga ako ang lumpia wrapper. Salt and pepper. Then, wala man ko'y laing patapot, so water lang ang akong gigamit para ipatapot sa atong lumpia inigrol. So, mo na guys, akong ginaling nga mixed carrots, salt and pepper, akong lumpia wrapper. So, next ni kuha ko o gamay nga portion og mao ni ang ako ang butang sa lumpia wrapper og magputos na ta. Sugod og mo na ang water para maoy atong gamiton sa pagpatapot. Ayan. So, ako nang i-roll. Hinay-hinay lang. Water para mutapot ang wrapper karon dili siya maguba inig luto. Ayan guys, pagkahuman akong ibutang sa usa ka bakante nga plato. Mauna na siya ang first na kong nahimo. Next, mo gihapon kuha lang ko og gamay nga portion og ako lang gi tarong para ato na pong i-roll ang lumpia wrapper sa ato ang lumpiang Shanghai. Water ra gihapon aron mo tapot aron dili siya mabungkag. Mo gihapon. Salt and pepper ra gihapon ang ako ang gigamit, wala ko'y laing gipang butang. Ginaling, carrot, akong gimince og slice, then salt and pepper. Ay pinaslumo-slumo pa ako guys. Try nyo din to. Talagang magustuhan ito sa mga bata, lalo na sa mga matatanda, sa mga mahilig dyan ng lumpia. Akong idikit, aron jud siya mo tapot. Kuha lang ko og ako lang itusno sa water ang ako ang kamot ug ipahid-pahid ra na aron matapot siya. Ayan guys. Ayan, pinaspasay. I'm done na. Ato ra ni siyang i-air fryer para less ang mantika. So, kay ready naman, ato na siyang iputang sa air fryer. Mag-air fryer na ta guys. Ayan na guys. Wala ko gagamit og mantika. Kay, grabe man dyan siya mantika. Kay ginaling man ang sud. So, nakales ko og oil. Og healthy pa siya.
Sana magustuhan nyo ang aking lumpia Shanghai version sa air fryer para makalis og mantika. Crunchy ug luto kay ang sud. Sana mag-enjoy kayo. And thank you for watching, guys. Daghang salamat. Please subscribe and please like my video and please press the notification bell para sad maka-update mo sa akong mga sunod nga video. Daghang salamat. God bless. Ayan na, luto na ang atong lumpia. Ako po na siyang gibali-bali, guys, para sad maluto ang other side, maluto po ang other side. Tadaan! Mantika. Ayan. Balik sa dako. Close open, close open. Hi. Ayan na, guys. Luto na ang ato ang lumpia Nawa Shanghai. siya ang kuan, finish na luto. Wala siya mantika, guys. Air fryer na ko ang lumpiang Shanghai. Pero na muna ko siya lang to kay basi mag-over sunog. Ako'y gistin. Sa mga tagas del cholesterol, palit na mag air fryer.